Sanglit karong panahon sa pandemya, gine-encourage sa IATF ang paggamit og bisikleta o uban pang non-motorized form sa transportasyon. Atong sayron ang mga road safety standards sa pagbisikleta. Kauban ang chiefs sa Davao City Transport and Traffic Management Office, si retired Colonel Junicio Abude. Sir Abude, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Unang-una, may buntag no, may buntag sa inyong tanan diha. Nagapadayon ang atong opisina sa pag-maintainer sa kapsay sa atong syudad. Sir, ato hisgutan kining bike lane. Pwede ba gihapon maki-share og agi ang mga motorsiklo o only bike lang yun ang dapat makaagi sa mga designated nga mga lugar? Muna siya ang atong dapat mahimalan sa atong sa motorista manggod kay unang-una kining atong gihimo is shared lane lang ni siya, no? Shared ni siya although nga natay gihimo nga linya. Kay nganong nahimo nato ning gihimo nato nga shared tungod kay didto lang ta nikuha sa existing karon nga nga lane sa atong kalsada. Kay kung ma-identify nato ang kalsada nato, doon ay 6 lanes, na 4 lanes, na 3 lanes, niya na po 2 lanes lang. So kung atong basihan ang boulevard, kung going north ka o going south, that is 2 lanes lang. So dito ta nagkuha 1 meter. So na-shared siya. So ang muna, paibalo nato sa mga motorista, kung pwede lang, medyo careful ta. Kay tungod sa atong mode of transportation, natay PUJ, natay taxi, no? Ang usahay na mag-drop og goods, magkarga og goods. So muna siya. So karon kay ginahimo man nato ang bus kining bus system nato, mo nang gi-align nato siya karon. Na ang bus naapod ang naapod ang bike. So kung mahimo na karon kung asa ang mohunong ang bus, pwede na dito nga kung wala ang bus, pwede pud mohunong dito katong drop og pasahero, especially sa taxi. Wala na ni siyang PUJ. So pwede siya maagian gihapon sa lain kung wala tong bike. Pero kung naa ang bike, kining laing mga motor o laing mga sakyanan, dili din niya pwede nga iyang siging-sigingon ang atong nagbike kay natay gi-designate para na sa ilaha. Pwede nila na maagian kung in kaso wala gyud nagbike. As of now, muna dapat pa matabo. Pero kung natay dedicated bike lane tapos natay barrier sa kana, di na gyud na pwede nila makuan. Unhampered na gyud ang bike nato di una nay barriers. Sir, sa mga dala niya wala pay nabutang nga bike lane, asa ba dapat o angay mo pwesto ang mga nagabisikleta kay lagi considered ni as slow moving vehicle? Dapat dili siya sa rightmost lane gyud siya, sa outer lane gyud siya. Nganong sa outer lane ta bisag wala kay bisag wala kay wala pa tay linya diha tungod kay safe man gud siya, kay pwede man gud siya mo saka sa gutter in kaso doon ay problema. Kay mga dago siya kanon naipit siya, pwede siya mo naog siyang bisikleta, pwede po siya mo panaplin kay para dili delikado, no? Ana gid ang atong buhaton kay kita nagtuon naman po tag bike karon. So ana gid bisag ako mag-careful man ko, bisag ka nang gikan ko sa Castillo mo bike ko. Makita na ako nga ini sa unahan ako padulong mo drop gyud ni pasahero na mga pedicab. Drop pasahero. So ikaw bikers ka, careful din ba? Ayaw gyud og pataka og overtake nga naa ang jeep, naa ang tricycle, basig na naghaguros diri sa imong likod. So careful gyud, mas maayos gyud mo nung ta, maginahinay gyud ta, kung clear siya, pwede ka mo padayon. Sir, karon ato hisgutan ang safety measures. Required ba ang pagbutang og suga o reflector sa bike, sir? Yes, required na. Naka-indicate na diya sa sa atong traffic code, naka-indicate na sa atong bike ordinance. Kinahanglan na kay light, na kay reflectorized sticker, mas may ganitong katong mag-flashing para especially kung gabi kang gamiton imong bike, dapat na gyud ka na protection na sa imo niya murag batagaan po di mo ma-aware po ang katong mga other motorists nga naa ka sa kalsada tungod kay nakay mga gadget nga gibutang sa imong bisikleta. Sir, unsa ba ang mga required safety gear nga dapat suoton sa mga nagabisikleta? Mandatory itong headgear, itong helmet. Dapat na agad siya nga protection. Mga ginagawa na ko kung unsay ginasulti nato diya sa atong ordinance, sa atong bula o dis gistadihan man gud na siya nga para man gud sa safety sa
sa bikers, para sa safety sa drivers, kanang ginakuan. So kung sa na diha, kita nga gamit sa kalsada nakagitaan ng mga protection para na sa tuwa. Sir, ubos atong ordinansa, doon na ba yung mga age restrictions nga mamahimo lang nga makabisikleta? Yes, na dito katong child, mo na child user, di ba? Regular user, katong recreation or sports user, mo na siya ang kuan yung kategori ko. So katong below 9 years old, katong gikuan nato nga mga kuan dapat sa subdivision ra gito siya. Mo na conflicting sa kuan sa edad pa karon mo na gina-harmonize na siya karon sa edad kung asa gyud kay gibutan nato ang child sa ubang dinas nag-ingon nga ang child is below 18. So kung below 18 ka, nga estudyante ka, so dili na ka pwede mong gamit sa kuan sa imong bisikleta pa imong eskwelahan kay below 18 man ka. So mo na gina-consider karon kay diha man sa laing ordinances 9 years old dapat dito lang ka sa subdivision nga accompanied ka pa sa imong guardian of parents. Alright, daghan kayong salamat retired Colonel Junicio Abude sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat, Regilo. Daghang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.